Bago ko malipat, Brad, resulta de Suertres alas 11:30 na draw, 359, 359, 359, 359, Kabrigada. Sincero, puno sa pagpalangga, matutom, pag-abot sa trabaho, Papa J. Boy Nonoy. Ako yun, ako yun, ako yun. Rian is my name. Isa ako ka-empleyado, Papa J. Boy Nonoy, sa isa kadako nga kumpanya. Ang di nyo ipangutana, Papa J. Boy Nonoy, isa ako ka gitawag og secretary, admin staff. Wow. Basta mga nga ni mga secretary, admin staff. Bongga. Mga kuani. Mga basta. I'm 21 years old. Uy, 21. Batang-bata. batang-bata si Rian. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Actually, 6 months pa lang ko nag-obra dari Papa J. Boy Nonoy sa mga kumpanya. Galibog lang gitang ulo ko subong Papa J. Boy Nonoy, hindi sa akong mga kaupdanan, kundi sa mga manager. Ngay tago na lang nato sa pangalan nga Boy Himas. Pangalan pa lang ni manager. Arag medyo delikado na. Dugay na mga ni Papa J. Boy Nonoy nga problema. Subong ko lang gid i-open up sa inyo. Kamo lang gid ang nakabalo sini Papa J. Boy Nonoy. Palihog lang. Isekreto lang yun ang akong pangalan, Papa J. Boy Nonoy. You can trust us. Walang problema na. Magpabulig lang ko, Papa J. Boy Nonoy, sa desisyon. Kung ano gid ba lang dapat kong himuon. Kay nagadugay, Papa J. Boy Nonoy, si Boy Himas nga mong manager. Nagaiba ang iyahang pamatasan. Para gid ninyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, amo ni ang mga natabo. Sige na, darling. Pwede ka nang mo gawas, ha? Ako nang bahala na. Ako nang bahala. Sige na, darling. Rian, Yes, sir. palihog lang. Sige. Ario, 5,000. Rian, Para sa ano na, sir? regalo na ko para sa imo, ha? Rian, wala kay nakita, ha? Hindi ko na madawat, sir. Dawatan. Hindi ko na madawat. Dawatan. Regalo na ko sa imo. Regalo na, Valentine's gift. Ay, Valentine's gift, ha? Sige, sir. 5,000. Taguan ko lang ni Anay, sir. Tago. Malakat ako, sir. Rian, dali lang. Isarado ang pultahan. May isugo ka pa sa akon, sir. Pagkatibay gini mo. Tibay butchok, maguguzar. Tibay butchok, tididiplok. Rian, muhangyo ko ni mo. Muhangyo ko ni mo. Ara naman siya. Katong mga nakita ni mo ganina. Nagatanaw naman siya sa akon nga daw. Halos kaunon niya naman ako. Katong nakita ni mo ganina. Pero, hindi ako magsugot. Hindi ako masugot nga. Dali lang. Basi isa ako sa mabiktima niya naman. Blihan siya na ko ng sampag ni. Tsura niya. Tsura ni sir daw. Kahangay isang idubuang nga nagalaway-laway. Rian, you're 21 years old. Tama ba ko? Ay, yes po, sir. Sir, pwede na ba akong umalis, sir? Dali lang. Rian, katong mga nakita ni mo ganina. Wala ako sa may nakita, sir. Wala ako sa may nakita. Darling? Sige na Rian, pwede ka na makalakaw. Ay, Rian, katotong ginistoryahan na. Pa, sir. Ginistoryahan. Ay, salamat. Oy, darling. Maayo kay ni abot. Nga kadugay sa imo, ha?
Ah, Abi ko. Nag-istorya namin ni Ria, nag-meeting mi kadali na. Mo galito ang ibong nga secretary. Mo to mo sekretary. Bago na kong sekretary. Bata pa to, 28 Pero, anyos. in fairness, kahit ikumpara mo kaming dalawa, mas maganda pa rin ako. Exactly, darling. Diba? Ikaw ang pinakagwapa. Ikaw ang pinakagwapa. Di ba sabi mo ako yung pinakapaborito mo? Oo Sa naman. lahat ng mga alaga mo, ako yung naiiba eh. Ikaw yun, ikaw yun. Yes. Ikaw yun, ikaw yun. Salamat at sa lahat ng mga alaga mo, ako talaga yung naiiba. Kasi ang ibang alaga mo is may aso, pusa. Tama. Diba? Hindi naman halata, darling, na mahilig ka talaga sa pusi. Ay, hindi naman. Pero darling, sige, kumain na tayo Pero sa darling, labas. Baka lalabas tayo, makita tayo ng asawa mo, ha? Muna na iniiyang uyab. Muna na iniiyang uyab yan. Yes. Alam, ka. Di ba, kuwan mo lang Tama. ako? Taga... Walang problema yun. Walang Yeah. problema. Hindi na lang tayo lalabas. Hindi, walang problema. Gamitin natin yung sasakyan ko. Walang problema. Sige, basta ha, Darling, tawagan mo ako, ha? parang umiiba na yung... umiiba na yung amoy mo, darling, ha? Hindi yan. Kasi nga, bago lang ako nagpamassage. Ay, kaya pala. O, nagpakwan ako. Nagpashatso ako. Tama. Amoy kang kuan. Amoy kang white... Amoy kong bayabas. O, alam mo naman, yung gusto ko is guava oil. Guava oil yung mga gusto ko na ibanyo sa aking katawan. Eh. Sige, ako darling. Ako lang bahala. Tayo na. Hindi mo ba alam na yung guava oil rich in vitamin E? Yes, tama ka, darling. O, diba? Mas maganda siguro na lumabas muna tayo. Darling, mag-take out na lang tayo. Mag-take out na lang tayo. Sige. Dito na lang tayo sa kwarto. Sige, mag-take out na lang tayo. Mag-take out. Dito. Pero sigurado ka pa, hindi ba? Hindi pa ba uuwi yung asawa mo? Hindi pa yun uuwi, darling. Ako nang bahala. Sige. Tayo na. Sige na. Darling, ano yung gagawin natin dyan? Mag-68 o mag-69? Buong bansa. Papa J. Boy Nunoy, abin ako matapos na ang tanan nga mga bolilyaso sa mga manager. Niabot pagit sa punto, Papa J. Boy Nunoy, nga mas nagsamot pagit ang iyang kapilyo. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nunoy, amo ni ang iba pang mga natabo. Hoy, Sir, dali lang. patawag mo daw ako. Sir. Lingkod na. Mayo kay nakapurma na ka. Gwapo ni mong purmahan. Bago lang ko, abi, sir, nagmaninoy, abi ko dito sa bunyag, sir. Nakabaro ko niya, naka-short. Ha? Ano ning gihimo mo? Nabagihambal ko sa imo. Nga dapat pagsulod na ko diri sa ako ang opisina. Dapat na limpyo na ning mga... Lang tawa. Puro mga kwan. Puro mga yabok nito. Sir, Tonyo! sir, sorry lang kay kayo, sir, kay... Kaya balanta na katonyo nga dapat sa pagsulod pa na ako diri dapat kompleto na tanan. Ha? Nakumpleto ko naman dabi kagina, sir, kay... Nagbilin ka daw, abi, gina sa sekretary, sir, nga... Bago ko mang limpyo, kay... Pakunon ko, ana, yung turtle snake mo dito, siguro... Lugayan ko, sir, kay ngipakaon ko pa turtle snake sa imo balay ito mo. Amo ganun. Tapos, nagbakal pag ikusang pids kagina, nga wai ko kabalik dayon di, sir. Kay, Yung balanta ka tonyo nga dapat pag-abot na ko diri nakatimpla na kag drive max coffee. Diba? Di na nga akong drive max coffee. bago ko nagalin gina, sir, nakatimpla na ko, sir. Basi mo na ning ginasubayan, sir. Sir, excuse me, sir. Igibuha na itong drive max coffee diri. Sir, ako'y nag-inom. Oh, sir, natimpla ko na tong gina, sir. Oh, sagro. Para dito kay sir.
Pandamay ka, Para kay Tonyo. Sir to. Wala ka man nagambal para kay Sir. Hindi, gibilin ko lang to yagina. Hindi bala nagabilin ko yagina sa imo nga. Mo nang Bantayan gambal mo ko. kay Sir to. Amo nang hambal ko. Bisan ka mo ganahan mo na mag-drive Max Coffee. How much more ako? Ha? Kamo ba? Basi kung pwede, Sir. Timplahan ta lang kaliwat, Sige, Sir. sige, timplahin na lang ko ninyo. Pandamay na. Sir, pero sir, ang tinood, sir, namin kang drive Max Coffee, sir ba? Sir, napakadera, sir. Pandamay kang bata. Sir, Saba? wala na galito sang drive Max Coffee, Sir. Sir, Sa di mabakala, Sir. Alas, Brigada Pharmacy ka to ito. Ay. Timplahin na lang. Sige, Sir. Okay, ikaw. Oh, yes, sir. Yes, sir. Aba kay kailan yung mga chicks niya? Ha? Pangitay kong chicks dito. Dali. Yes, sir. Hoy, tinuod ka, Mars? Grabe na gina si manager. Gani, amo ning isa sa ginahadlo kabi, Mars nga. Basi bala ako. Kuanon niya bala. Hoy, Mars, ay gumpiyansa di, Mars. Amo ganina, Mars nga. Nahadlok ako kay kung isa. Mars. Gusto ko nang gibala, Mars nga. Mag-resign na gid ako, Mars. Kung Uy, ayaw mangyayari na pang sa- resign, Mars. Uy. Hindi, Mars, Mars. ari na itong himuon, Mars. Mars, kung ingana ganyang matabo, Mars. Naghatag sa ligat sa akon, Mars. Ang 5,000 mo to nga. Hoy. Kakuba-kuba ang dughan ko. Grabe jud ka, Mars. Hindi ko man tani ba to noon. Pero kung ako siguro gihagad ato ni Sir, Pero- so kulo jud ko ato, Mars. Uy. Pero sa ako ng Mars, kinahanglan pa ba nga magdugay ako, tiri? Uy, Mars. Kay kung isa, Mars, nagapakita, nagitsiseriya sa akon sang malain nga motibo. Mao ba, Mars? Ligat Wala, to, Mars. Timing, ara ko dito sa Juan, araman siya gali. Uy, kuya ko balo. Uy, grabe na bagay na sa Mars. Kay, kabalo nakakapila na siya nakita na ako, Mars, nga nagdaladalag mga babae diri, Mars. Uy, bawal na, wish it bro daw na sa Oo. opisina, Mars. Tuod ng Mars. Pero, ikaw, Mars, wala ka na yagipagihan sina. Ay, kung paagyan lang ko ni Sir Mars. Wala mo kay problema, Mars. Uy, kay Bet mo kay nako na si Sir. Okay ra kaayo, Mars. Bahala lang yun, Mars. Basta ang importante na, Mars. Mag-enjoy na yun, mi Mars. Okay ra kaayo, Mars. Uy. Amo gani. Sir. Rian. Sir. Hello, Mars. Daan po sa Mars. Good morning, sir. Lalo na, sir. Ay, sige, Mars. Mag-chika lang. Kasunod, Mars, Sige, ha? Mars. Palihog kong sarado sa portahan. Kana. Uy, Sarado ko na, sir. nakapinsel ka. Wala ako nagkwan, sir. Wala ako nag-bullpen sa buong kaya mahal ko ma-pencil na lang ako. Maayo. Palihog kong sarado sa bintana. Ikaw ba na, sir? Wala ka tas ng kwan, sir. Wala ba dito Wala sa bintana? bitahin niya. Palihog ko ga. Ilak ang portahan. Portahan, sir. Ilan? Wala man ni doorknob, sir. Kaya wala pa ko keep pitikash. Mao ba? Palihog lang ko. I-secure nga nasarado ang atong portahan. Ay, Kana. dokalain sa pabatyagan ko. Palihog. May malain ko ron siya nga paghimuan. I-off ang atong pinaka-main line. Hindi ko lang hindi ko lang pagsira maayo kaya para makadalagan ko karon. Paki-off sa atong main lines, Rian. Palihog. May ano subong, sir, may Zoom meeting. Basta pakipatay na lang ang suga. Ay. Pasigaan lang ng mga, mga dimmer na to. Ari, sir, nasindihan ko na ang kinky. Kana. Mayo kay dulog-dulog. Ang salo, sir, nasindihan ko Pasiga na gamay. Oga, pagkatapos, palapit diri sa kuha. Dali, palapit diri. Dali na, palapit diri sa kuha. Ara na ako, sir. Kana. Ari na.
Kahumot. Ginakol pa kaya ko. Kahumot ni Maria. Stylon ko siguro ba? Stylon ko siguro nga ako mag-duty ko. Hindi na lang ako maligos. Kani. Paduol diri siya ko. Paduol diri siya. Sir, anong pag-imuon mo, sir? Paduol diri. Kani. Sir. Tumalain na, sir, ako. Dali siya. Dali siya. Tama. Oy! Sa kaning panghitabo. Sa kaning panghitabo. Wala. Dali lang. Mapuli na ako. Saan ka magka-share? Mapuli na ako. Saan ka magka-share? Ano na taboto kay Rian, pre? Abot lang po. Tanawang tabi si sir kung okay pa. Sir, Buligi ko ninyo din. ano na taboto, sir? Oh, si Rian. Natumba si sir. Natumba si sir samtang wala siyang suksok sa idalom. Ay, sir. Ganun na, husla man ang imong porol, sir. Ay, sir. Lagak man ang imo nga brief, sir. Oh, sago no! Lagi mo ni sir sa imo, ha? Tay. Mayo lagi ganit, tay, nga kalukso ko sa bintana, tay. Mau, tay. Kung wala ko siguro kalukso, tay. Kung wala ka kalukso na hurot na. Sigurado kita yung urot kita, eh. Ang isa pa, tay. Hindi lang na mo ka-business kasi si sir nga. Kursunada ako ni sir. Mau ba? Pandamay ko na si Sir Brad ba? Madamo pagit sa mga ginahimo, di na. Tay, anong imuwan ko, tay? Mapasugot na lang pala ako, tay. Nga amuhan ako sina. Dili ka dapat musugot. O kita diri ka mga empleyado niya. Dapat dili ta magsugot. Ate, abe ko tatay na ko. Ako gani mong tatay diri sa opisina. Tatay mo ang tawag nila sa kwadil. tay. Kaya ako man ang pinakatigulan. Diba, Brad? Ano pag-imuwan ko, tay? Si Mo. Tama, bitaw. Sobra nagkikain na si Sir ba? Kanang yung sikig dala-dala direk babae sa atong opisina ba makabuisit ba na? Tama yun na mga Mars. Halun maayo na itong himuuna ni mga Mars. Ako gani, Mars. Dugay na kiko nga gahulat mo. Dugay nagkagahulat ka Nagulat sa ako, Mars, nga. Basi one day, balang araw ba lang, ha? Nag-dream gyapon ako nga. Makursunadahan ako ni sir. Ay, bungot sa iring. Batay ko nga daan, Mars. Kuha na ang kay sir mo. Oo. Isipon mo kung gapong ko sa 12. Kung mutindog. Tumutindog sa kuhan 14. Hoy, tinuod Batian mo ba lang, Mars? Katong gindalaya ding may edad na nga si tintaan yun. Sa tinta niyo. Di ba, permito di dati, ha? Subong Mars, why na ako kakita? Bati ko no Mars, nakuwanto siya. No hospital. Hoy, nga Na impatso, siguro to Mars, why na to nahawan? nga na lang din na si Wala, Sir, no? pero grabe good day na siya. Grabe no? siya, no? Grabe ka na si Sir ba? Oo. Anong gusto niya? Mag-will ka na ng tigor tayo mga recent na dire? Ano po, hindi, ha? Di paano na, ngayon? Wala na kita sa obra. Anong mahambal ni mo na riyan? Ikaw man ang admin dire. Nagapaminsan pa ako kung ano, pero hasta sa kung hindi ko pa matawad. Kay kung magsige ka dire, tapos permanente ka sa opisina. Basi kung sobra pang yung himuon sa imo ha. Amo dahil siguro imuan ko nga, ma-resign na lang ko. Mayo pa. Mayo pa siguro. Ma-resign na lang ko. Ma-resign ka mauli ka nito sa Bohol. Mapuli ako sa Bujol. Mapuli ka sa Bojol. Manakap ka nito glambay. Tama, eksakto bitaw. Kung ako lang po, mayo na siguro mang Ay, resign na ta dire. Rian. Kung amo na Rian, kung mag-resign ka, bakante ang posisyon mo, ako na lang ma-apply.
Uy, Mars, ganahan yung ka, Mars. Ganahan ako na, Mars. Ikaw yun mapuli. Bet ko bala si Sir. Oo. Uy, parehata, Mars. Bahalaging ana lang si Sir Dakog Oy, tiyan, hala, pero oy. bet bigyan kayo na. Oo. Bongot sa iring. Sige, sige. Mayo pa siguro magpirmahan na itatanan. Petisyonan na to si Sir. Ay, pwede. Pwede. Pero hindi lang siguro wala pa kita kakuan mo. Wala pa kita kadawat ka mid-year bonus. Mouse and part. Susunod to na siguro. Sunod bulan lang. Sunod bulan na siguro. Oh, madamo pa ko sa mga balayran, besh mo. Tama, gyud. May ginapay eskwela ba ako? May ginapay eskwela ba ako sa De La Salle, ang Izara sa Ateneo? Sige, sige, sunod bulan na lang. Sunod bulan na lang, di ba? Di ba, Rian? Sunod bulan na lang. Bahala kami na. Basta Kuya Marisign ako. Papa Joy, Binonoy. Naka-file ako resignation. Dayon nun ba na ako ni? Salamat, Rian. Ay, nako. Managing nahambal gani ka brigada nga dapat kung ikaw ang pinaka-head sa inyong grupo, dapat ikaw ang maging modelo. Correct. Dapat maging example ikaw. Yan. Oo. Pero tinuod itong hambalmar nga, musik na lang itong babae sa opisina, magka-visit. Oo, kabisit na. Ato lang kailan ko, brother. Atong kaila ko, Papa J, wala pa siya kadala, pero tsura yan, buisit. Ano, may kamaliliasa na. Ay, nako. Anyway, sige. Tagano to opinion, mensahe si Rian kung tama na beginning time. Na-resign na siya. Good morning sa mga live viewers na to sa Facebook. Joylan Barno.